Mga binati o minahal kong matalom nun. Welcome to my channel, welcome to Iko TV News, ang channel sa Kalambuan, diri sa lungsod sa Matalo. Sa mga negosyante nga ganahan magnegosyo diri sa lungsod sa Matalom, welcome mong tanan nga mo invest o business diri sa mong lungsod. Ang lungsod sa Matalom nanginahanglan og mga investor, nanginahanglan og mga negosyante. Ako mang hinaot nga daghang mosanong, daghang mo put up o negosyo diri sa lungsod sa Matalom, Leyte, Philippines. Ato gayong suportahan ang administrasyon headed by sa atong buotan og maabtik nga Mayor Eric is Paulio. Ato silang tabangan aron magpadayon ang mga programa nga gihimo para sa katawhan o kalambuan diri sa lungsod sa Matalom. Iko PP tinuray nga mo serbisyo with a purpose alang sa kayuhan sa tanan o kalambuan diri sa lungsod sa Matalom. Balikon ko sa mga negosyante nga ganahan magnegosyo diri sa lungsod sa Matalom, welcome tanan nga mo invest og business diri sa mong lungsod. I hope nga atong itry kung unsa kanindot magnegosyo diri sa lungsod sa Matalom, Leyte, Philippines. Today is May 30, 2024. Minahal kong Matalom nung katong ganahan mo pala itong balot guys. Ari lang ta sa 7-Eleven diri sa lungsod sa Matalom. Katong ganahan pulutan nakaatbang sa 7-Eleven sa lungsod sa Matalom guys. Okay. Sa mga negosyante nga ganahan magnegosyo diri sa lungsod sa Matalom, welcome tanan nga mo invest og business diri sa ang lungsod sa Matalom nanginahanglan og mga investor, nanginahanglan og mga negosyante. Ako mang hinaot nga daghang mosanong, daghang mo put up og negosyo diri sa akan nang ito naghangyo nga atong itry kung unsa kanindot magnegosyo diri sa lungsod sa Matalom. Iko PP tinuray nga mo serbisyo with a purpose alang sa kayuhan sa tanan o kalambuan diri sa lungsod sa Matalom. Today is Bossing. Hot na boss. Today is Thursday ni 30, 2024. Balikon ko sa mga negosyante nga ganahan magnegosyo diri sa lungsod sa Matalom, welcome mong tanan nga mo invest o business diri sa mong lungsod. Ang lungsod sa Matalom nanginahanglan og mga negosyante, nanginahanglan og mga investor. Ako mang hinaot nga daghang mosanong, daghang mo put up o negosyo diri sa mong